O naghatod song oras mga kaigsunan, alas 6:32 na sa atong uban karon ning atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to Na the atong point. pagtagan may higala kay kagahapon, sus Ginoo ko. Niigo mga higala ang laing linog. Maka kuan gyud. Exact time mga higala alas 9:43. Kini mong linog kagahapon. Wa pa gani mga higala ta makarecover sa Sugbo. Kay September 30, alas 9:59 ang takna, nilinog mahigalang epicenter sa Bugo, sus gahapon mga kaigalaan, laing linog didto mas Davao mga kaigalaan. Manay, Davao Oriental. Kining Manay, Davao Oriental, medyo layo-layo ni sa Davao City. Kay kanagong Davao mga higala, Davao City, doon naman na siya ikuan. Dili na siya mga kaigalaan, ang Davao City, dili na siya under mga higala og usa ka probinsya tungod kay highly urbanized city man na. But geographically naa siya mga higala sa boundary sa Davao del Sur. So kining Manay mga kaigalaan, naa ni mga kaigalaan sa Davao Oriental, no? So kung atong tan-awon ang mapa mga higala, Davao City, Davao del Norte sa babaw, Davao del Sur sa ubos, nya Davao Occidental, nya Davao de Oro, napoy Davao Oriental. Daghan man ni mga higala mga provinces, no? Provinces of Davao, ha? Onya kinini ang mo ni ato sang tagag-pagtagad ning mga naitabo gapon. Ato i-check no ang kanini ang naitabo may higala mga videos itong balikan sa correct names. Pero kusuga sa linog mga higala oy. Bisi ato ipakita ko tong video names. Sige may lang ha. O dira, ha? Mo ni hitabo ako. Nani say kwan? Nay video ni dong anay audio sus kaniyo. Lord. Sa grabe ha. Tara, manaog ta, naog. Naog ta, kay na yung mukha ni. Oh, Naog na din, kahinay pa. Lagi mo naog lagi. kalibog siya. Awan naog ta naog. Ang uban di ayo mo naog. Di uban mo sa panawag og Ginoo ang uban po panawag ko dog lahi. Allah dagan. Dalibog! Bait kay Lord, good damage construction. Grabing ginaganay oh. Lord. Dali ninyo ba? Uy, ay, dali diya. Mahulog ta. Oh, hinahinay lang. Dagan. Lord. Pagawa sa kwan. Sus, Ginoo ko lao. So ang mga hagdanan lao. Lisod sa kay mga tidig ginaganay matagak ko kay una hinuon si Mako lamang. Gurog na ko, Lord. Suga oy. Nya dugay ra ba na humanday kin? No? Oh. Ay, ko malapit kay namin mo. Pwede ko suga. Lisod ba sa kay maratol ka mo ambak ka na hinuon? Na. Oh, basta makagawas ka sa building. Oh. Grabe ha, eh. Salamat kay Lord, kay hindi pa ondang. Grabe sa ko kamayo, Ginoo. Suskin ko. Pagkanimbawat sa balahibo mga kagalaan. Salamat kayo, Lord. Oh, so adto sa may gawas nga bahin. Limang kanit naa ka nga building mga kagalaan nga kuan. Dagko mahinog haligi ning ilang kuan building. Naog sa kay na yung mukha ni. Oh. Ang uban libog ka naog ta manaog uban ayog naog. Naog na din, kahinay pa. Lagi mo naog lagi. Na, nalibog na sila na. Ang uban naog uban ayos ang naog. Lord. Dalibog! Bait kay Lord, good damage construction. Lord. Dali ninyo ba? Uy, ay, dali diya. Mahulog ta.
Lord. O kuya man o di ka maghinay aning Ricardo matagak sa kaning kalakiha. Gurog na ko, Lord. Ay, huwag ka malapit kay namin mo. Limang kanay anay, di kamot kag og gawasos. Kana naago ka sa suod anak, perti kuyawa magigod. Di kamot og gawas sala. Samtang may kapait mo ni dunay nga dagma kay og maglinog dagan ka nga naglinog. Isa may laki anak. Oh. Dunay na dagma gahapon names katong kwan. Kay dinaganay god. Imagine ka nagkurog ng yuta niya magdagan ka. O ni hitabo mga kaigalan oh. Kondam. Sus. Ang kuyaw na 7.4 magnitude na nga linog mga kaigalaan. Unya ang aftershocks kusog sa gihapon. Ang pinakakusog nga aftershock 6.9. Ha? Perti kusuga katong duck hold and cover murag dahil dapat anak nga dili ka mudagan way naguyog ang yuta. Pero sa pagkakaroon maguday nga linog perti kusuga mahadlok sa kag maghuwat ka diha og duck hold and cover mao na pinaka-proper mo nagitudlo na to pero susimba ko. Mo nang iyahay mga higalag panagan in town, no? So mao na yung mga kagalaan kung ay mong tan-awon ang Davao Oriental medyo daplin coastal ni nga area mga sukid dig paminaw. Labi na kining Manay, ha? Muna nga gahapon sa tong pagpakiginabi sa Fivolks, nangutana ta kung wa ba mga higalay tsunami alert. Muna ni issue sila dayon o tsunami alert. Mao ni ang area of influence sa maong linog kagahapon pating La Para. So ang tibuok Mindanao, in fact, kita di sa Sugbo mga higala nakasinati magiganita. So ang tibuok Mindanao mga kaigsunan, almost tibuok Mindanao nakasinati no ni ining maong linog kay kana gud mahigalag matayog na Davao City, daghaning Davao ha, mga provinces, under provinces of Davao. Ang Davao City naa sa tunga, ang to sa iyang unahan, Davao del Norte, dili sa ubos, Davao del Sur. Geographically, ang Davao City, geographically, naa siya sa boundary sa Davao del Sur, but, og maghisgot ta mahigala, og kininiyang administrative aspect, mga kaigsunan, politically and administratively, ang Davao City, dili under og usa ka probinsya, tungod kay highly urbanized city siya, no? Parehas sa Cebu City ba, mo diretso og kini ang kuan dili ni sa under og province. Now kini ni ang naigo ni mahigala medyo didto ni sa province mga kaigalaan og Davao Oriental. So do na pa moagi pag probinsya Davao City panalitan tong reference, moagi pa og Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Oriental. Tonas tumoy-tumoy ning Davao Oriental. Mao ni mga kaigsunan, no? Unya dili pod sa ubos sa Davao City na di ang Davao del Sur, Davao Occidental. Okay, mo na sa mahigala. Okay, ato nga tagad pagtagad pason tong una pang dugang pang mga videos ani names be. Kamay lang ha kay grabihang kusuga gid eh. Kung anak ka kusog mahigala dito sa Davao City, how much more dito sa epicenter manang tuan ang ato mga reporters naka-deploy na ang ato mga reporters sa RMN Davao. Muna nga standby lang mo diha mga higala, station na gyud sa Sibianan. Ni apoy usa ka turko mga kagilaan bisan pag naglinog wa gyud gyapon mag kuan nasigil lang gyud panukot sa utang. Lagi ka lang katawa may higala kayo oh. Ano ni audio ni dong? Ayaw sa paningil ba, kalinog? Bis oh. Ayaw sa paningil ba, kalinog? Wa gabae. Business as usual ng iya. Suko Ginoo ba, sika paningil. Bay, ayaw sa paningil, kalinog, maluwi na. Ato na lagi kita katawa. Ayaw sa singil. Wa gyud oh, di gyud patuo. Suko Ginoo ba, sika paningil. Okay, standby sa may galawa. Gay patawad ng turko, maningil bisa pag linog. Straight to the point. Tingkul ba hina mahigala tong linog mga kaigalan kagahapon niya na feel na to din sa Sugbo.
Pero mo lagi na, perting kuyawa. Ako na nang gisagulan mahigala ko kay tinuod mo sa gyud ning hitabo nga lino grabe kayo kuyawan ta. Unya dayon intensity 5 ang City of Davao, intensity 4 ang City of Bislig, Surigao del Sur. Unya kini ni ang intensity 5 ang hinunangan sa Leyte mo nang dito sa Leyte kusog sab kayo nabati sa nila ang linog. Unya intensity 5 hinunangan Southern Leyte, City of Hingoog, Misamis Oriental, Nabunturan, Davao de Oro, City of Davao, City of Santa Maria, Davao Occidental, City of Kidapawan, Cotabato, Alabel, Oga Malungon, Sarangani, City of Coronadal, Oga South Cotabato. Mo nay nakasinati mega intensity 5. Intensity 4, City of Cebu. Katoto na sinati gapon na City of Cebu. Intensity 4 to. Muna nang iyahay panggawas may lima ka sa Chungo Hospital sa report ni Radyo Man Pulauro, report ni Idol Tweety kagahapon por bida. Ang mga tao may galan ng gawas nang gibit-bit sa dextrose. Sus Ginoo, kung manay pinakapait ka na sa ospital ha? Dagdagan ka may galan nga gada bit-bit ka sa dextrose. Gusti paita. Kuan kayo. Subok kayong pamalandungon. So intensity 4 City of Cebu, Eastern Samar, Abuyog, Alangalang, Dulag, Hilongos, Leyte, Hinundayan, Silago, Sugod, Southern Leyte, Kalilangan, City of Malaybalay, and San Fernando, Bukidnon, City of Cagayan de Oro, City of Digos, Magsaysay, Mantanao, Davao del Sur, Unya, Cotabato, daghani may gala ang Mindanao area, mga kailan moragi, uyo, gislan tanan dito. Masinati yun, nasinati ka na to diri o uban pang mga lugar inana may gala ang nahitabo pero nunot sa kakuyaw mura sa tagbag napoy mga bloopers usahay ning linog day hindi man po'y turko nga wa man po'y patawad manukot mangyapon bisag linog. Business as usual man ito hana. Samtang gikuyawan na tawa bebe tawa ikaw na ko audio dong Si bay, kay linog bay. sa ni wa masig kabantay. Ayaw sa paningil kay linog. Ayaw sa paningil ba kay linog? Linog ba linog? Ayaw sa singil. Ganina ba ni balik na po. Suko Ginoo ba si ka paningil. Katawa lang turko. Ayaw sa paningil ba kay linog? Linog ba linog? Ayaw sa singil. Ganina ba ni balik na po. Suko Ginoo ba si ka paningil. Business as usual ng turkuha mga higala ha. Huna-huna siguro na maningil kita kay basig mawa na sa lang area nga human sa linog asa na ka ni pagitaon. Pareha to sa Mandawi mga kaigalaan dunay konsolasyon ba to day katong dunay sunog sa merkado nga apiting guulas turko pagbalik pa niya ito nahanaw na niyang mga utangan. Pag adto pastor ko may gala na abo naman taon tong kwan. Kato nasunog tong merkado. Yaka in taong turko mga higala oy perting guulan niya mga sukit di paminawa na siya ang iyang paninglan asa na kuno. Morning tawhana business as usual mga sukit di paminawa por bida. Hay kining linog mahigala usay mga tawa naman tayo nagkahuman. Gahapon bitaw isig panindog ni ako mga kaubanan dire. Kay gusto nang managan sa gawas, Pero katong kagahapon nga linog, actually nanindog may tanan akong kuno ikaw lang kalma lang mo ha. Nya akan si ko ninyo managan mo kay nag-angkor pa ko. Bitaw kana na ang linog kagahapon, at least na feel nato mga kaglaan pero di gud katong linog sa 2013 kita mo gyud naduol-duol. Ang buhol maoy kuan ato epicenter pag linog mahigala bida dating dinaganay ganoon no kami dito sa among Sibianan katong linugab mura mga higala gitay og agta ning among Sibianan kusog murag nay agta nga pati suko abang nga uyog mi dire. Kani agi katawa kay mura ta mahigalag na subo na tag maayo ba guol na tag ayo ako dito gugos ground zero dili masabot nimo ang ka-stress ang kaguol nga dito ka sa ground zero. Tawa mga estudyantes Mandawi mga higala gahapon nangakuyapan. Asa man to natay video dong sa mga estudyantes Mandawi? Ano ba taday?
Kalayo mga higala, pero ang trauma ni sa kwan, napatay ko na to, kato sa Mandawi, be, ato ipakita na imso eh. Gamay lang, ha? Layo na kayo ha, pero ratol mga sukitik pa minaw mo nga kwan. Kung mahimo, magbutang kitag fire drill gyud nga or kinini ang earthquake drill, no? Nga mahibaw unsay kwan. Pero usahay magud may gala kung inana ka kusog na gyud malimtan nimo unsay imong nahibaw-an sa seminar. Isang kapila pa seminar og earthquake drill. Onya ina kusog na gyud kay linog malimot ka wag ta nga imo nakatunan seminar. Sama ni mo na ni sa Mandawi dai. Oh, gipangtabang ni mga estudyante mga kagilaan kay nga kuan man nga kinini ang di makaginhawa. Gumikan ni mahigala kana batang maratol ka. Murag mo ubos imong ginhawa anak mo na importante gyud nya di ka maratol. Kalma lang, relax lang, murag imong am-aman imong kaugalingon nga sige lang, relax lang. Kay once maratol ka mga higala mo nay nakalisod, no? Kay kuan ka, ha? Hyperventilate ka diha mga higala, maglisod ka ginhawa, murag imong ginhawa, murag naarag kutob sa kuan. Ha? Di na ka maka-inhale, exhale nga kanang deep inhale, exhale. Inana mga kagala ay mahitabo, no? So, atong balikan, no? Mo ning sa Mandawi kagahapon mga higala, mga estudyante taon, nga gipang rescue sad. Kay porbida, nga kuyapan tong uban. Ratol mga higala, gumikan sa linog. Pero katong dito sa Davao, atong balikan na gusto kada idong, nga, doon na eskwelahan dito nga, kwan, ang Philippine Normal University, porbidang grabiha. Kani, ato ning, sige kuno, kuno. Samatong, Kamirang baby. Hala ako mga anak sa... Hala sila ko ayaw sa school. Hala kakusog sa linog. kani grabe kusuga. Pagpanik, ayaw mo pagpanik, bay. Ayaw pagpanik lang, kalma lang. Ayaw pagpanik, bay. Ayaw pagpanik. Ay, pangurog. Oo. Ay, pangurog. Kusuga. Ay, pangurog. Huwag may laki ng linog. Ay, kakulba. Buang. Ninay na. Libang kani, eskwelahan ni Dino. Kami lang, bay. Kami lang. Pundo lang mo. Gagawin ka ba? Sus, Ginoo ko. Grabe kusuga. Hindi lang. Gago. Bisa. Kani eskwelahan. Gago. Grabe ha, Gago. Kani pwede pagkatipaka god. Sus, Ginoo ko. Kusuga gyud. Mao ni mahigala mga panghitabo. Pagkagrabe kayo, no? Sus, Ginoo ko. Na kini usahay kuan kay ginilalim, pait kayo. Unyag mahumanang kani dadagma dadagma. Mudagan ka nagkurugod ang yuta. Naguyog ang yuta niya magdagan ka. Malagmit ba? Kuan ka yun. Eskwelahan man eh. Jesus name, Lord. Jesus name, hallelujah. Lord, as Lord, as God, Jesus name.
Ana sa tunga, open space gyud, open space. Para way makuan. Thank you, Jesus. Kining linog way may laki ni, kuyaw kay day. Anak gyud ka sa open space para di ka makuan na simba ko matagakan. Ang kuyaw lang po ng bantayan sa open space. Oh, kani oh. Pagting grabe ha. Oh, dia, nadagma ning usa. Pagdagan, ayaw pagdagan. Ayaw pagdagan. Bakit? Bakit po? Oh, kini oh. Nas tindahan. Paglinog ani gyud oh. Oh, linog. Sa mo ni may galang pagtayog mga sugid ti paminaw no. Klaro nimo sa CCTV ang tayog nga grabe ka kusugid kayo mga kahigalaan. Sa mo ni mga higala usahay kada na ang paatol gyud sa linog ang kakuyaw nimo ang kada bang kaseryoso ini mo panghitabo. Usahay ni kahuman may galang may katawan na lang sa kaki. Ha? Katawa kato dito sa may construction kwan site mga higala na uban mo naog ta naog ayog naog. Lagi katawa-katawa mahigala. Kani oh. Oh, sabi nga naog samtang hinay pa. Ang uban ayog naog. Ang uban manawag og Ginoo, Lord, ang uban po manawag og lain. Astilan ke, ha? Kani oh. Sa man tudong. Ano audio ni dong? Lord. Dali mo! Bait kay Lord. Good damage construction. Kini construction site man eh. Pero murag ligon ay lang kuan, ang mga haligi gibutang. Kuyaw lang mahugno pa. O nang Mahulog ka. ya kana di ka maratol kini latay-latay nimo diha simbako. Hesus Ginoo ko kakuyaw. Di man kana ilang gi kuanan oh. Digandagan mo anang inanak nga hagdanan sa construction site. Gurog na ko, Lord. Sagad maratol ang nag-video, hala bahala na, ha. Alam ko malapit kay namin mo. Usahay makaingon tab kwan. Minig siya nag-video nila, bahala kag kinausap. Wa maratol, hala singing video. Mao ni nahitabo ha, okay, freeze dong. So mao ni ang nahitabo dito sa Davao mga kaigalaan. Unya atong kwaon ang report gikan sa RMN Davao ron to na mga reporters naka-deploy na mahigala dito sa may Manay, Davao Oriental. Nibiyahe sila kaganinang kadlawon kay Davao City, moagi pa kag Davao del Norte, Davao de Oro, Davao Oriental. So atong gitiksan murag tuwa na magpastada na sila dito karon taon.